Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabii ni ana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, "Rabbi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab." "Unsaon man pagkataw pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na?" nangutana si Nicodemo. "Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab." Si Jesus nitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon matawo siya pinaagi sa tubig ug sa Espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa Espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mopadulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kini gikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa Espiritu." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gitudlo ni Jesus sa magtutudlo sa balaod nga mao si Nicodemo, dili maabot sa pagtudlo sa tawhanong kaalam. Kining iyang giingon, kinahanglan matawo kita pag-usab una ta makasulod sa langit. Ang magtutudlo sa balaod nga tawhanon kayo kaalam, ang iyang hunahuna nga ang matawo kana ra gyung ianak sa inahan. Nya di naman pwede musuod si Brad Loloy ngadto sa iyang inahan. Dako naman siya, labaw na tong gasalmo diri, Brad Titing, labaw na ning gawali. Dako naman, suod pa ka sa imong inahan aron matawo ka pag-usab. Tawhanon ba natong hunahuna? Nya si Jesus mitudlo nga ang makapahimo din natong bag-ong tao aron madawat ta didto sa langit kana ding tubig ug espiritu. Nya unsa man ang tubig ug espiritu? Ang bunyag. Kining atong gigamit ron nga bunyag. Unya human ta bunyagan, kinahanglan matud pa ni Hesus mura na taog kana bang hangin. Ang hangin gasige ra gina siya sunod og asa siya itukmod sa nagmando niya. Wa siya kahibawog diin siya gikan, asa sad siya padung, pero og asa siya itukmod adto monunot siya, munang doon natay habagat, amihan, unsa pa nang uban? Sa to timog, napatoy inyong mama nga satan, sa pa to napatoy kanaway, oh, mga ingon ana. Wa ko kibaw kung saan na ilang ipanghingan. Depende sa direksyon sa hangin. Pero ang hangin, wa siya kibaw asa siya padong. Kita sad, ni pahimos puntas hangin, kibaw ta nga, naa ni agi siya, pero wa sa ta mangutana, di inigikan, asa ni padong. In short, magsige ra gitag sunod kung asa ta itukmod sa Espiritu Santo. Di ta magsunod sa atong tawhanon nga kaalam. Ako lang ning i-share kay bag-o pa mamingga tiksanay. Iya kong giingnan, "Pader, pwede ba ug moingon ka nga kamong mga ginikanan ayaw na mo panugo sa inyong mga anak nya, ayaw na mo pangasaba, pwede ba sag imo sang walihan ang mga anak unsaon sad nila pag sunod ang ginikanan?" Nako, ako man ang giwali siya, "Panagsara oy, mas labi gyud ang imong isulti nga ayaw mo pangasaba, ayaw mo panugo mo na kami. Hinuon ingnon lang mi sa among mga anak, ingon baya Pader Siano, madili na ka manugo niya." Ini kasuko niya siya, "Ingon ra ba Pader Siano, ayaw na kasuko siya." "Nahimo na noon kang excuse, Pader niya. Lisod baya ang mga bata karon, lisod na kaayo sila tudluan og di gid nimo kasab-an. Lisod gyud og di nimo suguon, tapulan gyud kayo." Sakto dili? Mayawan on mo. Mao na tawhanon, mao na tawhanon, mao gyud na ato lisod mo na latusa, kasab-i, sugua gyud, tudloi. Pero kay bawo mo kung sa epekto ana, magsikag kasaba, magsikag tudlo, kanang imong anak din agid na mulihok kung dili suguon, din agid na mulihok kung dili kasab-an. Ini kadako ana, maghuwat na sana siya kasab-an, maghuwat na sana siya suguon, una pa na mulihok. In short, wa sila'y automatic nga kinaiya sa pagbuhat unsay angay buhaton niya. Ako siyang giingnan, "Tudloi lang ang imong anak, ayaw sugua. Insa unyag dili mo tuman nako, antosa, antosa." Mo na gitawag og sa among COVID-G kani among grupo, ako na sa nang gisulti ninyo kanang triple A: ampo, alagad, antos. Magampo ka nga ikaw makapadayon sa imong pagkamaayong ginikanan ngadto sa imong mga anak. "Ginoo, balaang espiritu, tudloi ko nga mahimong maayong ginikanan ngadto sa akong mga anak." Ako sad pari, moingon sad ko, "Ginoo, tudloi ko nga mahimong maayong parish priest ngadto sa akong mga parishioners." Nya pagkapinagyutay, labi na gyud mga buangon. Okay na, may mga parishioners nga buangon. Manglibak, manaot, manaway sa pari. Nya og madako ana. Di wa na, din ako kahigugma aning grupuha. Kari na lay akong higugmaon, ang mabahin na ang parokya. Di ba? Mo na og dunay mga taong buangon nga mokontra nako dinhi, ang akong ampos Ginoo dili nga mausab sila. Ako unta maoy mausab unsaon nako sila paghigugma sa paagi nga dili sad mo'y akong gigamit aning mga magsigig daig nako. Ana, para ko na ng Ginoo, kaluy ang mga namalit og slots, apil na sad ang wa mo palit. Ana. Kung unsaon pagkaluoy sa Ginoo ang namalit og slots, unsaon sad pagkaluoy sa Ginoo ang wa mamalit, iya na nang problema. Basta giampo na nako kay na may daghang naminaw sa atong misa, labi na sa online, millions naman gani na ang naminaw, pero di gyud mo palit og slot. Pero sa ilang pagpaminaw, naa say kaluoy nga ihatag sa Ginoo nila. Sa akong paminaw, mas daghan ang ihatag nga grasya sa nipalit og slot kaysa wa mo palit. Pero naa gyapon to'y grasya sila. Kakuha mo? Na karon, ang imong anak ug di na na motuman sa iyang mga katungdanan sa pagtahod sa ginikanan, pag-eskwela, pagpanglimpyos balay, pagpang unsa pa na dihang mga buluhaton. Sige nila nagduwag computer, inya inig-ingon nimo, "Pwede undangan na ang duwa sa computer dong?" Siya, "Sige lang ma, unya na lang kumuundang, unya na lang kumuundang pa." Ana, "Pwede na kang matuog dong, 2:00 na mas kaadlaw." Siya, "Alas 6 pa kos buntag matuog pa." Unsay bation nimo isip ginikanan? Oh, masuko. Anong masuko man ka? Kay makadaot man na niya. Niya, makadaot na niya. Timan ni ha? Ang word "makadaot na niya." Nya ikaw nga nasuko, makaayo na nimo imong kasuko. Makadaot sad. Di duha na mong nadaot. Kakuha mo? Duha na mong nadaot. Ang iyang nakadaot niya, ang iyang pagkagahig ulo nga di gyud mo minaw nimo, unya ang imo sang nakadaot nimo, ang imo sang kasuko. Duha na mong nadaot. Mo na ingos Kristo, di gyud ka maghuna-huna sa kalibutanon kining lawas, ang espiritu, ang kalag mo'y atong huna-hunaon. Kumusta mang akong kalag sa akong pagbuhat ani, wa ba ka mamiligro? Basig sa akong concern, sa akong bana, sa akong asawa, sa akong anak, sa akong ginikanan, sa akong concern sa ilang lawas, ang akong kalag nadaot na noon. Sa ako sang concern sa akong lawas, ang akong kalag nadaot na noon. Pero nang sawayon ka nga bati kag naong, masuko ka dili? Ingnon ka ba, bati kag naong, masuko ka dili? Klaro ang mga naong nyo, masuko eh. May ka, ikaw, unsam sa nang naong nimo? Hilas ba nimo? Mo ana saga. Nakaron. Pag ingon niya nga bati kag naong, katong iyang gisulti, makaayo to niya o makadaot? Makadaot sa iyang kalag. Makadaot yun, hinawayon man. Bad words man na. Karon ikaw kay nasuko sa ganiya. Ang imong gibuhat, unsa man, makadaot nimo, makaayo? O duha na mong nadaot. Pero imo siyang higugmaon, imo siyang dawaton, ug imo siyang pasayloon, unsa may maka mahitabo? Siya ray madaot, ikaw dili. Mao na siya nataw pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Di na ta motugot nga mahimo patang ulipon sa sala, ulipon sa yawa. Ako kadaghan na gyud ko dinis atong parokya na ay magpa-counseling nako, batan-on kaayo kay broken family. Nya ighuman na mo istorya, moingon dayon, "Father, pwede mo hug nimo?" Nya igtan-aw nako nga murag ganahan sa kong mugakos nako, ayaw lang, ayaw lang. Pero iniglakaw nako, sayang da, sayang. Dahar, madahar man tatog ipasangil. Na mo ingon ana, maghilak, maghilak, nya human makonsol na sila sa siging istorya. Na man usay mga asawa, arang-arang sa pagkanaong ba niya magpa-counseling, maghilak, nya matambagan og mayo yung "Father, pwede ko mugakos nimo?" Nako, ayaw lang, ayaw. Nga ganing kuan lang. Pero iniglakaw lagi makaingon sa ko, sayanga adto Lord, no. Yan siya unya, og mao na imong buhaton, unsa na may mahitabo nimo? Nako, bitaw sa no, madaot sa ta pero sayanga gid. Ang akong lawas ba magsiging kasayang adto. Kagakos na unta ta ato karang-arang og naong. Na. Pero huna-huna ang kalag. Huna-huna ba? Kanang nay magpa-picture din. Amo ba na ako mo ning iwali kay para sa mo ma-aware ba. Mahibuong mo akong kamot sige lang ning ana, no. Usa ra man gid posisyong father, ana ra man gyud. Kay musikit man sag maayo nya giana nako, asa man ni padong akong kamot. Musikit mag maayo. Ug iana nako ihoy-hoy, unsa asa man ni padong. Basig magpataka nig hikap-hikap. Di ba? Nya isoda na ako akong siko kay mudot-dot man. Ay bawo na mudaan no siya akong gipasabot. Nya ganahan man sa silang mudot-dot kay na-excited ba ya? Musabot ba ya ang gyud ko ana? Na-excited mo na magiuban mo, gakos gyud ana. Kuwang na lang jutay, muhalok, ambot, moabot ba ka ng panahon nga naagi mo halok. Nya og akong kamot nakaana di inigakos ana sa dayon. Ah, may nang anaon kay inigakos ana ana lang tumba-tumba lagi nagmay. Lain na ditong una-una. Pero mo na gitawag og pagsunod sa espiritu, likay ang makadaot nimo. Muna kung ang imong anak gahi kay ulo, madaot na siya ato, mga saba ka madaot sad ka. Tanawa ang mga apostoles. Tanawa ang mga apostoles ha. Gipriso sila nga way sa human giwarningan, ayaw na mo pagwali anang Hesus ha. Kanang ngalan ni Hesus ay na mo pagwali. Pag uli na nila, nagmeeting na sila, nagdungan sila ampo. Unsa may ilang giampo? Ha? Nagampo sila nga mausab tong naghulga nila. Wa oy. Niingon sila, "Ginoo, nasayod ka nga ang kalibutan, matod pa ni David, mialsa batok kanako, ang mga hari ni kontra nako." Karon sad kadto si Hesus, gikontrahan sa to aning mga hari kani nilang Herodes ug ni Poncio Pilato. Mao tong gipatay intawon si Hesus. Nya kami gasunod mi ni Hesus, lig-una mi nga dili unta mi mahadlok nga mosangyaw sa iyang pulong. Mao to ni kurog kuno ang ilang gimitingan og wa na gid sila mahadlok nga misangyaw sa ngalan ni Hesus. Gipadayon ba sa mga hari o sa mga pari ang pagdagmal nila? Yes. Gipamutlan sila liog, gipanglansang sa cross sila San Pedro, gipangsunog sila nga buhi, gipangbato sila hangtod namatay. Nahadlok ba sila? Wa. Sama ni Hesus, gasige ra sad sila ingon, "Ginoo, pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat." Pero ang importante, wa kumatakdi sa ilang kayawanon. Ngano man, kay ang iyang gihuna-huna, ang ilang gihuna-huna mao ang butang nga langit nun, kay bag-o na silang tao, mga anak na sila sa Ginoo, di na anak og tao. Sige, lingi ay mong tupad. Inaon sa man ka, anak kas Ginoo o anak pa lang sa tao? Ana, mo na sakto. Kay anak na tas Ginoo, mamalit gitag slot. Bitaw. Kung anak kas Ginoo, pero kung anak kas taon, kaanugon sa kwarta. Kaanugon sa kwarta. Niya ang sunod ana, kung anak kas Ginoo, makasinati ka og mga milagro. Tanawa, ang tanang namalit og slots, 100%, ingnon ko lang pagkasulti, pulos gyud malipayon. Kana bang kalipay nga nadawat nila nga dili hinatag og tao. Wa mga usab ang ilang sitwasyon, pero pirmi silang malipayon na malinawon, kontento og labaw sa tanan, midaghan ang ilang grasya. Midaghan gyud. 100%. Tanawa ang wa mamalit, hangtod karon sige lang gyapon silang saway. Way kalinaw, way kalipay. Wa sad matagbaw. Oh. Ikaduhang hinungdan nganong musunod kita sa Ginoo, kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, kusga kana ang nagasalig sa Ginoo. Ayaw salig sa imong kaugalingon, kay wa gyud kay mahimo. Sama ning gasulti ko karon ni Carlit og katol akong tutunlan, wa gyud koy mahimo pagtambal ani. Unsa may buhaton? Iubo ra gyud. Mora na siya. Katol man. Nya kung padayonon ginis Ginoo, din ako kasulti, din ako kawali, din ako kamisa, din asa ko kapangulikta. Mientras tanto makatingog pa ako mong sultihan nga ang update sa atong slots mo na ni SBF DAG as of yesterday niabot na og 14,618 ang atong halin. Niya ang sa ato sang special slot GPHJ para sa atong pista, ang atong halin 18,254 slots. Oh, pakpak. Salamat. Kaning SBF DAG na pay 61,382 slots para nis pagtukod sa kumbinto sa San Vicente Ferrer Parish. Magpista ta karong 29, April 29. Magsugod ang atong nobina karong Huwebes, April 20. Ako mong i-challenge kamong gusto nga matawo pag-usab, atong hunahunaon ang hunahuna sa Ginoo. Gipangutana na kong Ginoo, "Lord, regarding sa slot, Unsa may challenge nga akong ihatag nila og sa akong kaugalingon? Ningon ang Ginoo, within the novena masses from sana April 20 to 29 hangtod sa pista di ay i-challenge ang gitawa kay ika 10th anniversary maron nato, ikanapo ba, ikanapo rong tuig sa atong pagkaparokya. So kanang 10 slot challenge, mopalit ta og 10 slots sa SBF DAG o at least ba, at least 10 slots sa SBF DAG o 10 slots sa GPHJ. Ang SBF DAG, katong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para sa pagtukod sa kumbinto, 500 per slot. Og mopalit kag 10, pila man na? 5,000. Ang ato sang GPHJ, tag 100 per slot. Kung mopalit ka og napo, 1,000. Mo ni atong tawgon ron og sa to 10 slots challenge hantod ra this 29. Duwa-duwa lang ni ba, testingan nato pila ka buok ang mopalit og tag napo ka slots. Ako, mo promise na ko nga mopalit jud ko at least napo ka slots sa duha. Kani ganing usa, kaning atong GPHJ, sukad ni nga gi-declare ni nako, tag 50 slots man akong paliton kada semana. 50 slots. Karon basig mapunan. No, 10 slot challenge saman, magpa-challenge mo o moingon din mo, "Hala, kadako sa daan, uy, nya asa man taan ang kwartaha?" Ah, tawhanon ka, tawhanon. Sayon ra kayo, ibaligya ang imong cellphone, ang halin ipalit og slot nya. Kun wa jud kay cellphone, ang inyong mga kaldero, inyong mga plato, ibaligya nya ipalit og slot. Sa padir, uy, ang sa paggamit, di ba? Niingon man si Kristo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Ang kabos karon, usas mga kabos, mao ang atong parokya, nanginahanglan og mahalin ang slots. Di ka kabaligya anang imong cellphone or iprinda ang imong singsing o ang imong kwintas. Unya lukata lang niya inig kahumanas kumbinto. Di na pwede. Mamrinda man ka og naay masakit, mamrinda man ganay kag naay magpadialysis. Nya di jud ka kaprinda para sa Ginoo aning mga butang sa kalibutan. Da hilom lagi mo. Manindog ta.